الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami sa ikwaga Islam. Unang panagyang ko ito ada tanong kapamagusay na pagis na kan sa kano wanto na masusuayo sa giyang kanan mga darpayo. Pagi sa giyang kaya darpa mina ipun sa giyang ko ito kagagawi na tama ni manto na paguran. Wen alhamdulillah kagiang kaiya uran na miyakalalain ni alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga darpa tanong na kaya tenggawan tanong ron. Masya Allah. Na antunad ni masusuayo sa giyang kanan mga darpa yuron. Giyang kaiya pemagusayin tanong sa giyang kaiya oras na sumpatay agyang kuto miya pamagusay tanong kagai. Giyang kuto paman na usayan sa giyang kuto di kapalaya-layag agyang kuto ataw. So alhamdulillah kami usay tanong agyang kuto mga kukuman kudi nagyang kuto kiyaw sayang mga ulama tanong rahimahumullah. Sa ayap man na kitundugutan ron nagyang kaiya usayan sa gyang kuto kapkesakit utaw sa iko bulan na Ramadan. Kagigyang kuto paman na kasasakit utaw na padepenuto sa gyang kuto bigan wagamatan wagama Islam sa ruksa kepakay sa kanian makabuka. Kepakay sa kanian makabuka sa gyang kuto mga kadundaw sa iko bulan na Ramadan. Makapalagi din na nagugyang ko ito paman na sisi sa lakawan. Aya katiru Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko ito tigyan na ba'da a'udhu billahi minas shaytanir rajim wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Sa tawa tigwa Allah akapapantagan kesakit anta ka sisi sa lakawan na umakabuka nagyang kuto kaya pakabuka niyan na sadin sa kada kalagyang kuto kaya bukaan niyan na kebayadan niyan ito sa iko mga pada gawi. Yang kaya paganay ako sa itano na tigyan na mata yajuzul iftaru lil marid. Anto na masa kepakaya mo kaagyang kuto kesakit. O di natigitano anto na kelasya sakit, paniyakit, miya pakay sa giyang kuto tawag giyang kuto kapakabukan yan. Kagi bida-bida giyang kuto sakit. Gitunudan tano saya, kenapa langun sakit na ba saya miya kasulod sa giyang kaiyakyat teru Allah, tigyan awamangka namin kum maridan kapapantagan kesakit. Giyang kuto paman na mga simple paniyakit na di saya pakasulad. Aya paman na pagusayin tano saya nagyang kutuwa paman na mitataralo paniyakit. Adi kagagaw tawag yung kutuwa paman na kapakapusan yan. Yang kaya miya kaysa natigyan na sa kanatigyan na aya sakitakan nagyang kutuwa paman na sukid niya kani paman na yuto'y magagedamakan na paniyakit. Ay manan yan na kidney failure ang kaya magagedamian. So atigyan sa mga doktora kan na ay kabayairan ay ipagadbaysiran rakan nagyang kuto makabuka ko sa giyang kaiya Ramadan.
Ogay da tigyang-gyang ka iya pasinti, na dia kena pangingim benar nagyang kutu akateruiran. Ay mana ni nadini na paparatian so mga doktor. Na ayat tigyan na psuuna kan na dia kundi mamuasa. Ogay da tigyan na badan na mambu di paguma nagyang kutu paman na kegedamakan na masakit. Inu tigyan sagyang kutu paman na kaya pamuasakan. Apaman ada ko kaparati sagyang kutu mga doktor. Badna tigyan dusa ko upama ko paman nagyang kutu muka ko. Ako tayo man niyan nabaskan yan din buka. Sabab sagyang kutu kaya gedaman yan sagyang kutu masakit. Agwan to na tigyan ni kifaratakan. Ipagisian wan to na paman na suan yan. Sagyang kutu paman na kapaka bukan yan. Na sa mga ulama tanu rahimahumullah na ay nisimbagiran sa giyang kana napakaisa. Tigiran amay kagyang kutwa tawa di mamuasa. Na kararaganan sa kaniyan sa giyang kutwa di niyan di kapusa. Nagubadan na paguman na giyang kutwa magagadamiyan na sakit. Naguso doktor yan o di na sa mga doktor na aya adabay siran sagyang kutwa tao. Nagyang kutwa kapakabukan yan. Ikadua nagyang kutwa paman na miteroon sa doktor nagyang kutwa muslima doktor. Nagu tanto ko malai ilmu o di na experience sagyang kutwa paman na sakit ang magagada magyang kutwa tao. Ay man niya na espesyalist yan ito. Katawan niya nagyang kutwa paman na sakit matatago sa gyang kutwa tao. Na Peter uyan sa gyang kuto pasinti gyang kutwa din yan di kapusa na gyang kuto kebinasaan yan na gyang kuto gyang kuto lawasian o di na gyang kuto paman na kebinasan yan na gyang kuto lawas gyang kuto tao agubaden na kuman ya gyang kuto sakit kegedamian agu paman na ketagu agyang kuto ginawa niyan sa peligro na samaw tu atigu mga ulama na kepakay sa gyang kuto tao kesakit agyang kuto kabukan yan o to mga pagariya. Basta apaman na sa mga doktor matao sa gyang kuto panyakit utaw na ya teruniran na paman na sukapamuasan na kebinasaan yan agyang kuto tao agu paman na baden pakala agyang kuto magagedam yan na sakit maana di pakapiyabed na agyang kuto kapemulungiron na samaw tu atigu mga ulama na kepakay din na muka agyang kuto tao na aya kifaratian na watut'im an kulli yawmin miskin na makapagana agyang kutuap kesakit sa uman din na kapita na sakatawa miskin. Gitu itano dan tano sa agyang kaiya fidya. O agyang kaiya fidya aya fidya kesakit na agyang kutuwa makapagana sa kanyan sa uman na kapita na sakatawa miskin. Agyang kutuwa paman na o aya kaya bukan niya nun na 10 gawi na 10 mambu miskin na mapaganan niyan sa agyang kuto paman na uman na kapita. Ay mana na uman na kapita na magana sa sakatawa miskin taman sa magana pagyang kuto 10 gawi na 10 mambu miskin. Sa sadya kada kalian agawi iyadang ka kapamuasai ay mana na kaya buka na ka nagyuto din mambu kada kal miskin na mapaganang ka. Nagutigu mga ulama ada aba paman nada aba niya nakada di pakabi dagyang kutuap kesakit. Paman na kenaba niya no to kapemuasa isi ko mga pedagawi. Paman na ayabu arkian nagyang kutuap paman na makapidya agyang kutu kesakit. Sabab sa agyang kutu adin yang bu utum magagaga agyang kutu kasasakitian na din yang bu utum magagaga uban yan no to bi dia agyang kutu dan yan nakapamuasay. Okay, dati ko mga ulama na upama ko ba din ng pangalimus wallah mapiagyang kuto magagedam agyang kuto kesakit ayaman na niyan na miyakapias kanian
na fa innaka ba'da dhalika tasumu ash-shahr al-mustaqbal ka ghairik na ayabu at tigo mga ulama pemuasaan ka nagyang kutop man napakataling bulan na Ramadan sama uto na dinyan din na kabida nagyang kuto miyang ay po sa Ramadan paman na usutaw na makabagrat tigo mga ulama agigyang kuto paman na swalla na paman na sa din sa kabayaian na ayam mapenggulaw na may kagyang kutuap kesakit na makabeger na ayap man nakapemuasaan yan nagyang kutuap pakataling Ramadan na kanaban niya natigong mga ulama kebidi agyang kutu miyang ay po sa Ramadan paman nas kanian na miyaka bukaw nagyang kutu ataw ay importante nagyang kutu piaratian niya nagyang kutu paman na katuruan nagyang kutu doktor agugyang kutu ataw na ayamanan niyan na makapaganas kanian sa gyang kutu uman na kapita na sakataw miskin ayam bilang niyan nagyang kutu paman na kadakal mga gawi ada niyan nakapamuasay ikadua paman na pakaysa ini kusaitano nagyang kutu anto na ay sifat agyang kutu doktor kepakai paman na pangimbenaran tanu agugyang kutu miya pakai sugu unian udin na terunian sa gyang kutu kesakit mukas kanian paman na kagya kailangan katukawan tanu bebed na api antaw doktor na piangin benar tanu piangin benar tanu bebed na gyang kaya doktor na di tanu di pamakai negen na kena bapiura doktor ka ayangaran yan na doktor paman na dindu doktor kailangan na katukawan tanu kagi swagamatan wa Islam na tanto kumauntol na bigan yan sa mga syarat agyang kutua paman na pagisaan tanu doktor sa agyang kutua paman na mga panyakit o mga Muslim sa agyang kutua paman na kapakabukairan na mambu tigo mga ulama o di nagyang kayam yakaysa na tigyan na anta ay doktor paman na kepakaya sugu niya nagyang kutua pasinti sa kapakabukan yan bapaman na api anta doktor na ugumira wa buka ka na buka din sutaw anta ka ayami sa syarat na mabalo yagyang kutua doktor Muslim kauto paman na Muslim agyang kuto paman na doktor ay ini sembagasan mga ulama si Sheikh Ibn Fauzan na tigyan na amay kagyang kutua doktor na masterian o di nagyang kutua tigitan wa espesyalistian nagyang kutua paman na gedam nagyang kutua pasinti agu paman yan na maunto nagyang kutua kateruyan paman na suman su doktor na katawan tan wagyang kutua titua mapasangon ino pan na paman na sumanga taon na ayabu paman na matetaruiran sa ikong mga pedapasinti na tigiran na si ikano sungke doktora fulan kagiyaman na niyan na kapasangan niyan nagyang kana nakapemulungi sa lagi na napanyakit na samaw to na pangimbenaran tano kagi madakalad na mga tawa diyon diseksi agyang kutua doktor na mapasang to sa agyang kutua kapemulungi sa agyang kutu sakit amay kagyang kutua doktor alagi duto paman na mapasang sa agyang kutu paman na kambulungi sa agyang kutu panyakit na teroon yan sa agyang kutu pasinti paman na suding ka di kapamuasa na agyang kutu paman na kebinas ang kanian agu paman yan na di mapia si ikulawas ka fa innahu yuftiru na ayamapia tigo mga ulama sa agyang kutu pasinti na agyang kutu kapakabukan yan apia panatigyan agyang kutu doktor na kanabas kaniya na Muslim kauto ay man niya nagyang kuto amya kaysa ibabanay niya no na Muslim so doktor na tigo mga ulama tigiran apya pendi Muslim agyang kuto doktor walau kana tabibu ghaira Muslim kanaba Muslim amay mambu kagyang kuto paman na darpa adad na ketuunon paman na doktor Muslim mapasang sa agyang kuto panyakit mapasang sa agyang kuto panyakit bulaboro na tigo mga ulama amay kagyang kutua pasinti na makikinangalan yan din agyang kutua kapakabukan yan na sumanga ulama na tigira na apya di Muslim agyang kutua doktor
ay importante nagyang kutua mauntol sa kanian agulo malang kapag yang kutua kapasangyan sa gyang kutua kapamudo. Uy. Ay madagal sa ko mga Muslim aya paman na ipsuratira na tira na ino gyang kana na doktor na Muslim agi paman na ketunden si ko malar katano marataba tatigan na pengin benar na karya gyang kana na mian ulo solo kapir kepakaya tigian na tipungkan yan sa gyang kutua paman na kapaka pamuasang kana ditano to paman na paratian nagyang kutua lagi dutua mga tao paman na ipseratiran no nagyang kutua paman na kababaloy o doktor a Muslim paman na sumanga ulama na sira ni taralbiya mata usagi ang kaya mga kukuman waga matan wa Islam na apya di Muslim importante nagyang kutua katawan tano mapasang sa kanya sa gyang kuto paman na kapambulungi sa gyang kuto panyakit na pengimbenaran tano nagyang kuto paman na teruniran si rakatan. Uy. Mga pedako sa itano nagyang kuto kukuman nagyang kutua di kapamuasa agyang kutua di pakagaga ayaman na di pakagaga mialo yung mga ulama nagyang kutua mialok sa dato agu mialok sa bai nauso paman na su mga inatanwa mga bai agu su mga amatano dato uy na paman nagyang kutua di sidan din pakagaga sa agyang kuto kapamuasairan. Padero aku sa tanong nagyang ko to alhamil nagyang ko to maugat bai kau to gyang ko to paman na bai maugat agu gyang ko to susuan gyang ko to susuan wanto na ay paman na kailangan kiran sa gyang ko to paman na kapakabukairan gyang ko to kapakabukairan aya pugu sa tanong sama na yan nagyang ko to fidya gyang ko to fidya kailangan sa gyang kuto paman na mga lokas mga datu agu mga bai di pemakagaga sa gyang kuto ada tanro panakausaya nagyang kaiya paman na usayan sa gyang kaiya maugat agu gyang kaiya susuan na piya magusaid na ya o mga ulamatan o mga doktor lagi di Sheikh Dr. Hamza Qasim Kaunay Hamza Qasim uway ayaman na niyan na mga ulamatan na nakapapantaga na din doktor sa giyang kanan na Madina paman na giyang kaya Al-Jami'a Islamiyah na kapakaya man na niyan na falon tano sa giyang kutua mga Facebookiran paman na pagusay nila na giyang kutua mga kukuman makapantag sa giyang kaya bitiara sa lagidaya uy agu paman na mas mapi agyang ko to pagusayran no ka mga doktor to manan yan na mini sampay sira sa agyang ko to mapuro wa ilmo lagi diyan mambu na agyang ko to mga pagaritan no si Sadik mauna na isa pananan na paman na mapi agyang ko to di niya di ka pa magusay sa agyang kaya social media na follow tano sira sa agyang ko to mga Facebook iran way balasan tanu Allah sa madakal mapia yang aya pa kay sa natiga na ipagisaakan agyang koto paman na di kapidi agyang koto di pakagaga sa eko Ramadan paman aya ko na ipagisiyan agyang koto atigitan wa al-it'am agyang koto kapaganan yan away lagi da tigen agyang koto di pakagaga lokas ada to agugyang koto lok sabai sabab sa agyang koto kini tulodo idediran Thumma al-maridu alladhi la yusfa agugyang ko to paman na kesakit di paman na daaban ya nakapakapiya kagian na mga panyakit bida-bida gyang ko to paman na kasasakit ad na kasasakit paman na gyang ko to pasinti na kepiabu adem paman na kasasakit agyang ko to paman na pasinti na gyang ko to paman ad na maintenance yan sa gyang ko to paman na kasasakit yan paman na gyang ko to kesakit na ayabu pama di kapakala gyang ko to panyakit yan na sabab sa gyang ko to maintenance yan away lagi dia naman buat tigen na sumaugat ang gyang ko to abayap susuan paman na anto na usayan sa nuwaga matano wa Islam so mga ulamatan rahimahumullah na tigiran na paganayron nagyang ko to di pakagaga mamuasa sa eko mga kadundo kubula na Ramadan
Sabab sagiang kotua kini tulo du ided lagi di natigin nagyang kotua lok sadato paman na miyalok sadato udi nagyang kotua baiya miyalokas anta kagyang kotua diran de nagkuga agyang kotua kapamuasa sabab sagiang kotua paman na masakka sadida paman na mitataral wagyang kotua diran no kakuga na suaga matan wa Islam na piperonia nagyang kotua kapakabukairan paman nagyang kotua kalolokas kini tulo daidad na kapakaid mo to pamanian na muka agyang koto lagi duto. Ayako kumanon waga matan wa Islam na ayat tigiran paliugat sa agyang koto miyalokas na agyang koto an yuta'ima an kulli yawmin miskin. Agyang koto kapakapaganan yan sa uman kapita na sakatawa miskin. Uman kapita na sakatawa miskin. Gina ni tinudan tanong sa giyang kaiya fidya. O gi tinudan tanong sa giyang kaiya ka fidya. So paman ad na mga loksiran, bibiyagapan sa mga loksiran, alhamdulillah, paman na kadingilan niyo pan sa mga loksiwa, di pakagagapusa, nagyang ko to paman na pakapidian niyo siran, nagyang ko to tigo mga ulama, makapagana sa uman din na kapita na sakataw miskin. Anto na idiyang kaya ng mga pagariya, anto na idiyang kaagyang kotuwa paman na ipidiyatano. So mga ulama natira na nisfu sa'in min burrin aw tamrin aw aruz aw nahwi dhalik mimma yut'imuhu ahlu. Sa aya ko na ipidiya diyang kaagyang kotuwa ipidiyatano nagyang koto media sagantang. Media sagantang panganangkan. Media sagantang panganangkan kepakayagyang koto paman na margas o di nagyang koto tamar o di nagyang koto tamar. Importante ati mga ulama nagyang koto panganangkan sa gyang koto darpa o pidiya. Way sa din sa kalalayaman panganangkan sa gyang koto darpa kagi di makam bida-bida agyang koto panganangkan o mga Muslim sa iko mga darpa. Sa Pilipinas na aya kalalayaman panganangkan tano saya lalayon tano pengusar nagyang koto margas o gyang koto tamar o di na so salakawron na kanaba saya paman na deda kalasagyang kaiyadar patano. So ayan na kailangan mipidiya tano o di nagyang koto mas malbud mipidiya tano nagyang koto margas. Sama no to mga pagarya na aya diyang ka nagyang koto media sagantang. Way media sagantang. Sama no to na usuy sa kagantang na duo to gawi o mani sa gawi na media kagantang. Lagi dia naman buat tigo mga ulama makapidia. Paman na aya makapidia paganay mialoy tano nagyang koto paman na minitulo day dedian so kalokas. Nagyang koto kesakit paman na nagyang koto kesakit di makagaga o ba pamuasa kararagan sa kaniyan. Sagyang koto paman na kapkesakitian agudis kaniyan na paman na kepiya sa magaan. Kauto paman na gyang koto aya ilayanon nagyang koto magagedamian na sakit na kanaba gitu so sakit tap kepiya busa magaan. Gyang koto kabasatan kagi paman na so sakit magagedamian na tuloy-tuloy dinoto. Peter wallahu subhanahu wa ta'ala katiga na wa'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Paman na tigwalla padruwa ini paliugat sagyang koto paman na mga tao di pemakagaga sa iko kapusa sa iko bulan na Ramadan nagyang koto fidya panganangkan o miskin. Kauto panganangkan o miskin. Sama no to mga pagarian na tumyana aya di pidyaw tao nagyang koto paman na panganangkan. Nagyang koto panganangkan nagyuto di itano di pidya. So Ibn Abbas radhiyallahu an nayakatruyan sa gyang koto ayat na tigyan nagyang kana na ayat na sianan ini turun sa gyang koto paman na kaya puro agama Islam sa gyang koto mga lokas. Lagi dia nagyang koto bai agugyang koto paman na mama o di na dato alokas wa huma la yutika ni siyama sira na pama nadira nakugug agyang koto kapamuasiran. Ani yuftira agyang koto kapakabukairan agu paman na makapagana sira na tigo Ibn Abbas sa uman din na kapita na sakataw miskin. Uman kapita na sakataw miskin.
Yang ko to manap ke sakit. Paman na giyang ko to atigitano di makagagaga agu karaganan sa giyang ko to paman na di niyan di kapamuasanian kapusanian agu di paman na kenaba aarap na giyang ko to kapakapianian o di na giyang ko to di niya nami pukasa sa maga na giyang ko to magagadamian nayad na kukumanian at tigo mga ulama nalagid na giyang ko to kukuman na giyang ko to mialokas paman na di makagagaga uba sa kaniya na pamuasa. Ikadua tigo mga ulama nagyang koto maugat, sumaugat, agiya suba iya maugat, paman na ipkalakiyan, uba paman na kabina sa iya ginawa niyan, aw ala hamliha minasawm antaa ka ipkalakiyan, uba paman na kabina sa iya giyang koto ikaugatian, giyang koto awata sa tiyanian, agu giyang koto susuan, paman na suba iya, paman na adnawata iya na ikaririga susu sa giyang koto paman na rarbian, lagi dia naman bu na ipkalakian na ginawa niya nagugyang ko to paman na wata iya na may to sagyang ko to kapsusunian ubabedin na paman na di makasusupiya paman na kagigyang ko to di mamuasa na kepakaya paman na sukap pakakanian nagyang ko to paman na kedili na kepakay mambu aswata na may to kesusunian sagyang ko to inayan. Na sumanga ulama na tigiran na fa'alayhi ma fakat an yaqdiya ma aftarata fihi minal ayam. Na aya buat tigo mga ulama rakiran paman na giyang ko to penggelabakan giyang ko to mga giyang ko to ba iya maugat agu subsusuan na giyang ko to kebidaniran giyang ko to kadakal o mga gawi adayra nakapamuasa isi ko bulan na Ramadan kal maridi alladhi yurja bir'u idha aftar na lagi diyan mambu na giyang ko to sakit paman yan na giyang ko tuwa kasasakit yan sa ikom bulan na Ramadan na miyaka piyabuto. Sama nuto na ayar kiran na giyang ko tuwa pakabiyajiran kanaba ubasiran na makapidiya. Kagigiyang kaya ko kuman na Islam na ad natigitan wa paman na makapidiya na di pakabayad adem paman na pakabayad na di makapidiya. Gina ni tenudan tano sa giyang kaya paman na diun di ka pamagusaya o mga ulama tano. Perumanan tano bu, giyang ko tuwa maugat agu giyang ko to paman napsusuan giyang ko to tigitano amiyaw sa panaya giyang ko to doktor tano si Sheikh Hamza na aya ko na mabagara tindag paman na Roma makaragitoy paman na mararani ron so tindag tano na giyang ko to maugat agu giyang ko to apsusuan na aya buar kiran na giyang ko to pakabayad siran kanaba ubasiran makapidiya isumpat tano ron nagyang kaya mi aloy sa gyang kai paman na kitab o mga ulama tano. Gyang ko tuwa bai makapantagaya sa gyang ko tuwa bai aya kya sutinian gyang ko tuwa bai ad na bisitan yan na aya kya sutinian paman na aya kya daw nagyang ko tuwa bisitan yan ba'da al-fajr fi Ramadan na urya nagyang ko to kaya pakasul o fajr si iku Ramadan. Anto na ipaman na suun nagyang ko to bai. Tiga gyang kaya pakaysa amay kagyang ko to bai na aya kaya daw nagyang ko to bisitan niyan nagyang ko to kaya mo fajr mubasharatan. Paman naging kutud na kaya mo fajr. Paman na miyaw maso fajr na miya paman na miyagdam yan na miyada agyang ko to bisitan yan. Anto na isuan yan at tiga gyang kaya miya kaysa. Bas kaniya na pemuasa sa gyang ko to agawi wayo utabaru yawman laha agu kekuri kagyang ko to kiyapusan yan anta ka paman yan na gyang ko to bai na pakabayadadin. Paman na sabab sa gyang ko to miyaw ma agyang ko to fajr narono naman bu paman na miyapo to lagi ang koto abisitan yan na inubas kaniya na pakabayad anta aka kekurikad na gyang koto kaya pusan yan. So aya sumbagusan ng mga ulama na tigiran na amay kagyang koto abai na aya kaya putol agyang koto abisitan yan o di na aya keda agyang koto abisitan yan waqta tulu'il fajri aw qablahu biqalil nagyang ko tuwa paman na miyaw mas waqtu fajr ay mana na piyagbangan kagitoy paman na
kalalayaman na ipatundutan sa agyang kota oras sa fajar. Anta aka paman na miyay tubu ada kau magiang kota fajar. Tigtan wa paman na 5 ka minutos, 10 ka minutos ada pa na kau mau fajar. Na sumanga ulama na tigiran na sahha sawmuha wa ajza anil farida na kuri kagiang koto puasan yan agu miya tarima agiang koto kiat tigrian koto amana tigu mga ulama nagiang koto kiyaw mo fajar paman na miyaw man so fajar o anta aka paman na may tubu adan yan na kauma fajar naronon miyada agiang koto bisita agiang koto bai na kuri kagiang koto kapusan yan o kaya pamuasan yan agu paman yan na tiarima agiang koto puasan yan. Apiap natigu mga ulama sa aya apiap natigu mga ulama agyang kutu abai na ayad na kaya pakapigu yan na orian din agyang kutu fajar kauto ema na sumyo din sa oras sa fajar na ayan niya na pama kaya pakapigu. Ugay datigu mga ulama amay kagyang kutu paman na bisita ubay na ayad na kaya daiyan agyang kutu paman na miyaumad na agyang kutu subu. Paman na agyang koto tigitanwa paman na miyakarayag na agyang koto paman na subu fa innaha tumsiku dhalika al-yawmi wala yujzi'uha na tigu mga ulama na tigres sa kanyan din ugaid na di kibilang agyang koto puasan yan paman na di kuno to kibilang sa boto ayaman na niya na korek bal taqdihi ba'da dha ramadan na kebidan yan oto sa agyang koto kapakay pos o bulan na Ramadan. Koto. Gitu itinudan tanong. Agyang koto oras. Ayaman na niya na upun giyabu akyaw mau fajar. Paman na kanaba minibulog agyang koto akya pakya kay puso fajar. Anta akagyang koto may tubu oras ada kau mau fajar na kepakay na mamuwa sa agyang koto abay. Ugay na may kagyang koto malumi bulu agyang koto pama minibulog agyang koto kiyaw maagyang koto waktu agyang koto tigitan waktu fajar na nagyang koto bai na paman na agyang koto tigara din ugaid na di ketarima agyang koto puasan yan kebidan niya buto sa iko mga pada waktu sa iko mga pada oras away. Aya pagkatalong lugo na kusaitan o mga pagarya misik waga may Islam nagyang koto paman na buka sabab sa agyang koto karga nugal lebekyan paman na madagala mga tao paman na sabab sa agyang koto agal lebekyan na kararagnan o nabuka gikada kala sira katano uway ada kala si ko paman na mga Muslim igira sugal lebekyan na kararagnan lagi dia na so parmira tigini paman na ano man yung kapaka-permirta paman na di tadi mamuha sanain na mapian na makabuka ko na ino kaya man na niya na pidi ako ba din anta ka paman nagyang ko to mga padegang sagyang ko to paman na diran di ka panimbala o di nagyang ko to mga empleyado kagi paman na so mga empleyado manamadagala paman na penggelebakan nila sa opisina na paman na atigiran na muka ko ka paman na anto nabui kapaka penggelebakan tapia-pia nagyang ko to atigu mga ulama hukmul iftar limujarradi masyaqqatul amal anto na ikukuman at tigong mga ulama agyang ko to akapbukaw tao sabab sa agyang ko to akargan agyang ko to agalabakyan yang kaya miya kaysa natigyan na miya nagakanatigyan sa agyang ko to khutbah sa iko mga pada masjid sa agyang ko to paman na ikadua kadima at sa iko bulan na Ramadan agyang ko to amiyang osiyat na piya kay niya nagyang koto akapakabuka agyang koto gumagalabak paman yan na kararaganan sa kanyan sa agyang koto agalabak yan ago paman na sukatan yan inunta agyang koto agalabak yan aya ko na paman na suan yan nagyang koto paman na makapegang na sa uman na kapita na miskin sa agyang koto paman na Ramadan Wati gino piraka nagyang koto paman na sawati agulima dirham. Upama ko piraka agyang koto paman na kapagana agyang koto miyuka ading galabak nagyang koto sawati agulima dirham. Tiga gyang koto pakay sa gina na tiga ni sabab pamiyakay sa ako kagi paman na lagid o dia ko
paman na dira ka na maraya gagiang ka iya paman na ini pangusya tagiang ka imam uway batigyan no kuri kagiang ko to akateruyan baad baw to paman adna dalil yan sa kitab anta ka sa hadith. So mga ulama tano na tigira na la yajuzu lil mukallafi an yuftira fi nahari Ramadan. Dia tigian na kepakai sagiang ko to atawa paman na mukallaf agiang ko to atawa tigtan wa kaya baligan din. Abas kaniya na bukas eko mga kadundo sa eko bulan na Ramadan sa ayabu apaman na sabab imbukan yan na sabab sa giyang koto apaman na margen sugal lebekian apaman na ditan wakianan paman na idaawa giyang kaya kargen ugal lebek koto sa mga ulama na Peter ira na dikepakai api apaman na antunay kargen ugal lebek ka apaman na dinga lebek na dikepakai ubaka buka. Lakin in lahika bihi masakka ugay datigo mga ulama kagimi kaliron ugaid atigo mga ulama na may kagyang koto paman na kargen na gyang koto galabekian na gyang koto paman na kailangan din na makabuka gyang koto taw sa gyang koto mga kaduno ko bulan na Ramadan na buka din apaman na upama ko dinyan din nagkagaga gyang koto paman na kargen galabekian na gyang koto atigo mga ulama buka din aan mada agyang koto paman na magagedam yan na kamargenan ugay dati mga ulama na yumsik na paman na tigrebuto paman na asara makabuka o pamakop kegutom na asara makakan o pamakop kewaw na asara makawaw asar bu pama amada agyang koto magagedam yan na paman na kamargenan oriyan dati mga ulama na tigrebuto agyang koto lagi duto ataw taman sa mau maagyang koto waktu maghrib na ayad na paman na kapag-iftarian nagyang koto paman na pediyan sa mga tao. Wayo ko di dhalika al-yawmil ladhi aftara na ayarkian na tigo mga ulama nagyang koto kebidan yan uto sa agyang koto paman na mga pedagawi agyang koto kaya pakabukan yan. So mga ulama na tigiran agyang koto mialuin ka akaturo agyang koto imam na laysat bisahihan na kanaba kuno to korek fatwa. So gito mga pagariami isa paman na tenudan tano saya sa giyang kaiya paman na di tano di ka pamaganad o di nakapaganad ko agama na kanaba langon paman na di matero o mga imam o di nagyang ko to mga peda paman na di mangusiat na bakuri kagiyang ko to paman na kukuman yan. So mas tara lebih nagyang ko to ay manan yan na pakaisutano si iko titu mga ulama matao sa giyang koto kukuman. Matao sa giyang koto kukuman. Kailangan na si tanukiran kisa giyang koto paman na mga kukuman kailangan paman na masabutan o pipi agiyang koto kukuman yan. Kukuman yan. Ada na malalamba ada tano mausay agiya so ayaman yan na makapantagaya sa giyang koto mga estudyante sa giyang koto paman na kargen nagyang koto mga eksamiran o paman ko su estudyante na kararagen sa gyang koto paman na kapagatin yan sa exam di niya nikapagista di ino kapakais kaniya na muka sa gyang koto paman na kargen nagyang koto paman na di niya kakilas anta kakapangadi. Si kuda tanuro pa nakausayan na bati ang tanoda nagyang kaya mga komentano lagi dubay ni mga atas sa comment away. Paganero na si Aino adan na pakaysa akan bara samba yang sa kaniyan ugaid na diskaniya na pemuasa yang kaya pakaysa natin na adna pakaysa ka na bara sambo yang skaniya na ugaid na diskaniya na pemuasa kauto paman na bara sambo yang ugaid na amay ka mau masuk Ramadan na diskaniya na puasa ada ba niya sakit kauto kuna ba paman na sakit anto na ikukuman anan ino so sambo yang yan na tiarima o di paman na tiarima o di so awo pamako ayabu pakaysa ka nagyang ko to ketarima o sambo yang yan na ketarima agyang ko to sambo yang yan. Weda sa mga ulama na aya usayan iran sa giyang kanan na lagidanan sataw pamanian na ungkir niya na giyang kutwa kapamuasa ada aban yan ujur
Na dua akaterusan ng mga ulama. Paganero na paman na mga ulama na tigiran na miya kafir ago miya murtad agiyang kutua tao. Miya murtad agiyang kutua tao. Giyang kutua di pemuasa o ungkir niya nagyang kutua kapamusa. Ikadua paman nakaturo mga ulama na tigiran na kenaba kafir ago kenaba murtad agiyang kutua tao. Ago ayaman na niyan na uga ida tigo mga ulama na matatago agiyang kutua tao sa agiyang kutua betad peligro. Kautua ayaman na niyan na yang kutua mga tawa di pemuasa abara sambayang na peligro at tigo mga ulama agyang kutu betadiran. So gitu paman na mapterutano. Paman na kailangan pen na agyang kutu at tigtano paman na mapterutano ron agyang kutu inuskan yan di pemuasa. Inuskan yan di pemuasa. Paman na bara sambayang askan yan naguda aban yan ujur. Away. Kailangan mambu na agyang kutu paman na pakisabutan tanoron kabebed ng paman na di niya nakatawan o bagyang kaya puasa na pedaya si ikurukon agama tano Islam ago gyang kuto paman yan na gyang kuto pedaya sa gyang kuto paliuga tarakatano o agama tano Islam. Pedaya si ko paman na paliuga tarakatano o agama tano Islam. So insyaallah nanay no pagariya ka paman na gyang kana napakaisa ka na kapakaya paman na masembagbuan na mga peda mga ulamatan. Giyang kaiya si Asli Hakim. Giyang kaiya tiga na ipagisa kan Ustad amay ko sumia lokas. Adi pekagaga po sa ada pena kapapantaga na ipidia iyan. Ugaid na katawan wala so kiyate kapakata taglugdam o kiyaloksian. Amay ka di matarotop so arga o pidia sabab ko kasimpito maulaw la iman to anto na ako ni mapiasuan sa daniya nakapukas ko mga paliugat wala. Away ko to ayaman na niyan nagyang ko to paman na kesa mialokas adi pakaga pusa na paman na aya kailangan no nagyang ko to kapakapidia niyan. Aya kailangan nagyang ko to kapakapidia niyan. Amay panakadami pidi niyan. Gitu ipakai saya mana niyan na ayar kian na dami pidi niyan. Kau tu dami pidi naino kaya mana niyan na swalla na katawan niyan nagyang kau tua beta dagyang kau tua manusia. Oi naino ka amay ka kaadnang kano paman na mangalimu buswalla makakuha kano sami pidi ayo paman na gyang kau tua masukati wagyang kau tua paman na mipidia uman nakapita nagyang ko to ayaman na niyan na sa katawa miskin anta akagyang ko to atigita no media kagantang na insyaallah na sa ayaman na niyan nakakuan yu sa gyang ko to paman na IPDA na gitud ni ayaman na niyan naka paman na kabagay niyo sa video kagi paman na tetaman ayaman na niyan na tetaman kanaba ni ubi pimbeba agyang ko to ayaman na niyan na dinyo kapakabagay sa video kage ay paman na aya sabab padinyo kapakabagay nagyang ko to paman na daa banyo mi pemasa sagyang ko to paman na mi pidiyo na swallay matao sagyang ko to ayaman na niyan na galabak umani sa swalla natin na la yukallifullahu nafsan illa usaha dan yan napaliugatan na ko tao agyang ko to paman na ditano magagaga itarosan wag yan kaya pag-usayin tanog. Yan ko to atigtan ang mga estudyante. Saya kung mga aryakan. Ang mga estudyante paman na buka. Sabab sa yan ko to ayadiran literon na paman na eksama kan. Marag na yan ko to paman na pag-eksama na kan. Nakataya so pa kay sa paman yan na ini pa kay sa kung mga ulama tanong. Tigagyan kaya ba iya sa kan natigyan na di ako atigyan di mag-eskwela. Away. O di na yan ko to atigyan na sakan natigyan na ba iya ko paman na ayatigyan na sabab kaya pakabuga kan sagyang ko to paman na kaya sagad o Ramadan sagyang ko to amya ka na magawi si tataayam paman na amya ka bugas kanyang sagyang ko to amya ka na magawi si kubulan na Ramadan na aya sabab yan nagyang ko to paman na imtihanat gyang ko to paman na di niya di ka pag-exam o gyang ko to mga exam yan. Paman nagyang ko tuwa tigyan na exam na minitabu sagyang ko tuwa bulan na Ramadan nagyang ko tuwa subject na tanto to kumargan udah buat tigyan nagyang ko tuwa kaya pakabuka kan kau tuwa tigyan na
odabu agian ko to atige na kaya pakabuka ko na paman na dia ko pagkaapas udi na dia ko pag-answer sa giyan ko to iksamakan sabab sa giyan ko to karganian arju ifadati mada af'alu kay yaghfirullahu li paman na pengedegen na giyan kaya sa katawa ba ya giyan ko to anto natigen ni okit karila irakan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay sumbegesan mga ulama tanu rahimahumullah. Natigan nagyang kana na ba iyamiyo ka sa iko Ramadan. Sabab sa gyang ko to ikhtibaram ya aloy niyan khata na ribat ko no to. O to ayaman na niya na ribat diuto ka pengunutan ka ribat to. Paman na ditano pendewa paman na su exam na margen khata atigo mga ulama. Ago diuto ke pakai di kuno ko to ke pakai ubatan muka sabab sa gyang ko to ka pegisam. Eno to atigo mga ulama li'annahu biimkanihi an turaji'a bilayna kepakai manatigo mga ulama. Aya kapag study agian ko to paman na murid o din agian ko to estudyante na sa agian ko to mga kagagawi. Agian ko to mga kagagawi na benar man buhay man na digan pag-study ko kadung daw kamargen uba kaya man niya na mga pumatya na si kadin na pag-study sa agian ko to kagagawi. Nagodiyo to atigo mga ulama maapajagian ko to paman na tigitan wa darura pasensya kapakaya paman na muka sotaw. Paalaiha an tatuba ila Allah na kailangan natigyan sa giyang ko to ba iyamiyo ka nagyang ko to ka pakatawbat yan si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala agu kabidan yan nagyang ko to paman na kadakal agawi dan yan kapamuasa yo din kiabukan yan sabab sa giyang ko to atigo mga ulama kini begakan yan so saya tanu butu mana agyang kaya di tanu di kapamagusay balasan tanu Allah sa madakal lamapia. Kati agyang kaya sa kataw pemakai negara tanu si Happy Lab atigan na sana uway masya Allah agyang ka imam la miyakaw kita ya sa paman na musawir uway masya Allah insyaallah Happy Lab na wad na mga pedauras tanu na pagusay tanu agi. Uy na mga ulama pagusay san alhamdulillah balasan tanu Allah kagi paman na kana ba sa katanu bu mga ulama pagusay. Adna mga ulama agi na napmani diran di pagusay. Kagi giyang kaiya paman na di tanu di ka pagusay na makafokus tanu sa giyang kaiya paman na Ramadan, giyang kaya Ramadan. Lagi diyan mamu, agiyang kaya paman na mga kitab, paman na mga kukuman na makapantag sa giyang kaya Ramadan. Lagi diyan mamu, nagyang kaya isa na kitab pugusar na langon na si Ramadan. Wait na makasusuldum na nan. Insyaallah. Na asarala kayan tano, batano sugidi sa giyang kaya mga fatwa o mga ulama na insyaallah na pamagusayin tano agiyang kutuwa paman na kukuman yan. So balasan tanu Allah sa madakal lamapia. Wai balasan tanu Allah sa madakal lamapia penalamatan uskan walang ulangwan di mamakin nagsagyang kaiya paman na di tanu di ka pamagusay. Bani pakalilipati katayaman na magaan tanu dun na paman na tengkas na subara puasa igiraman ini lagi daya oras na tatarimaan niya na giyang koto pangani o tao way na mamangani tano si ikwallah di tano di mangani si ikwallahu subhanahu wa ta'ala way so sila mo kuskan walang na mga bangsakan na paman na pemakinag sa setan na butama na panganin tanong si ikwallah at tawfiqan tanong niyan sa giyang kaiya bulan na Ramadan pamakapian yan sa pangasasakit siya rakatano nagurilaan wallah sa mga tunganay tanong mga pamilya tanong ang mga wafat ay mala na sa katano na rilaan tanong wallah sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.